imong tel kay purok mo napok tanan. Wala ni kanindot sa taga-bukid. Abunda ka sa tubig diri. Abunda ka sa tubig diri. Ako di ko maligo oy. Masad ako. Himasa jud mayo til. May ko basta may masad dito mo. Bugaw ya. Digo ma? Nos dog mayo. Ay pag atubang diri ma. Video po po video. Tapos hindi pe. Tapos video ko. Wah! Dura ka slag tubig diri oh, ang balay. Hindot kay lahari ang kuan ba kay dili na kay magsige sila bumba. Salod na lang sila oh. Tigsalod na lang sa ilahang tiil.